Good morning mga ka-agri friends! Marilai here. Today, I will be talking about the do's and don'ts in conducting online events. But before that, let me give you first a quick overview of what our resource speaker will talk about that you can use on your online events. So we all know that we are facing this pandemic, no, ato ang COVID-19. But we cannot stop our activities and our programs to serve our clients. So, muna aduna kitay mga advance nga mga pamaagi, no, para nga padayon gihapon kita nga makaserbisyo ngadto sa atong mga kliyente. So, isa na ni ana ang pagkandak sa ato ang online nga mga activity. So, unsa man ni si online activity? So, basically, online activity means an online forms of communication. So that includes our email, text, online files, social media, mga pictures and videos that can be shared via website, apps, and or through social networking platforms. But today, we will focus only sa ato ang social networking platform. So, unsa man nga mga social networking platforms ang atong pagahisgutan. So, una ni ana ang Google Meet, no, ang Zoom meeting, ang Google Drive o Google Forms. Our resource speaker will deliver thoroughly this topic kung unsaon siya paghimo, unsaon siya pag-access para gid pod nga kung kita na dayon makabalo na pud ta. So, muna siya no ang quick nga interview. But on my part, ang ako lang pagahisgutan is unsa man ang ato ang mga angay dili angay buhaton sa pagkandak nato og online activities. So, based on our experience, no, as karon nga panahon nagakandak na gid mi og mga online activity is first is you have to prepare a tasking for your training management team. So, mag-assign mo kinsa ang host, kinsa ang in-charge sa videos, kung mag-assign kinsa in-charge sa music, para in between mga breaks, kay dili pud kaayo boring, in-charge sa maghimo sa mga forms, which is i-discuss na siya later, and then your documenter, para gid pod na atay mga pictures after sa ato ang activity nga atong magamit. And, syempre, you have to discuss your objectives. So, do not forget that one. Ang ato ang mga strategies and methodologies to your TMT. Para pod nga makabalo sila sa whole flow sa ato ang activity. So, any one of the member of the TMT nga kuanan og question sa ato ang mga participants, kaya nilang mutubag. And you have also to prepare your online forms ahead para nga mabalaan po nato kung diretso na lang dayon ang retrieval nato sa conduct sa day of conduct na sa tong activity. And syempre, do not forget to get your PAX confirmation and a resource person and identified TMTs 3 days ahead of the activity. May nang layo-layo pa kay kung naay mga problema ato na yung ma-address diretso. And also po, based on our experience is mas maayo nga mag-prepare tag FB Messenger or mga any chat group for easier communication. Kay usahay dili nato isagid sa mga common nga problema nato sa pagkandak og online is mawala ang ato ang internet. So at least kung naatay mga group chat sa Messenger, dali lang dayon nato mapahibalo nga pwede nga i-extend gamay mo pabalikon sa ang kuryente. So ina na. And also you have to familiarize your online meeting platforms and other online platforms you will use in the activity. It's because kailangan na ma-familiarize gyud ta tungod kay kung naay mangutana sa tua makatubag ta, no? And then kung naay problema ang atong mga participants, ato dayon ma-address diretso. Na mag-conduct data o Google Meet pero wala daytay Gmail account. So maingon na no? So muna ato ang dapat timan-an. And make sure every session has energizer. So you can ask your resource speaker to have one or your host to prepare in case you need fillers para gid pod nga dili gid magduka ang tanan. And aside from that, ato pong buhaton is we have to prepare slides
for major talks such as inspirational message, impressions, and closing message. So kani man good siya, if you have noticed sa amo ang page na may mga quotations per person. So during sa ato ang kanang sa closing activity, it's a way nice no, and kanang mas kuan siya ba kanang nai-impact tan-awon ang message kung magbutang kag katong mga quotes. So muna siya. And then prepare your house rules. So mo pud ni siya ang asahay man good is the online activity is more on kuan lang sa house rules lang ga focus, but then kung ikaw gid mag-conduct is kinatibuk-an dapat ang imuhang tan-awon. So in preparation for your house rules yan imo ibutang kanang unsa inyuhang mga agreements no nga imong i-present sa imuhang mga participants. And then identify activity codes. So pwede ta magamit og codes no. Example, so naani mo pop up sa imong slide nga nag hands up. So buot pasabot ana is question time or an open forum time. So pwede na nato siya gamiton. And a slide for mood meters nga pwede po nato nga gamiton. So daghan ta no og mga kuan karon mga nanggawas nga mga kanang mood meters na pwede nato siya magamit. So natay mga mentimeters ana pod mga pa games din dito pa question para pod nga mabibo. And prepare slides for instructions, mechanics, and other important announcement. So prepare slides for instruction, mechanics, and other important announcements. Para pod mas formal nga naagid tay presentation og dili tama ay slides, dili na tamag balik-balik og announce. And then get an exclusive space free from noise. So kung mag-conduct tag online, dapat dili gid tong duol ta sa saba kay dili gid ta ka concentrate. And then kani jud pod ang importante, you have to dry run at least 3 days before the activity so that we can see to it kung ang ato bang gigamit nga online platform kaya ba nato siya panindigan, mo function ba siya kaayo, familiar na po din ang ato ang mga sa team kung unsaon siya pagpamaagi. And next is project a prepared aura. So dress well, no? Para pod nga sada pud talantawon. And get a good internet signal para dili ta magputol-putol mura tag robot gastorya during our online activity. And choose a setting with minimal distractions, no, para we can avoid to multitask nga kanang kung focus ra gid ta sa atong pagabuhaton. Join at least 30 minutes to 1 hour before the activity, especially kung kita ang host no sa ato ang online activity. So dapat mas early gid ta sa ato ang mga participants. And be prepared, be decisive, be proactive, and anticipate hitches. No, dapat kanunay gitang andam niya. Kanang example sa kanang dapat ready tadaan nga what if mo brown out. Unsa to ang buhaton, unsa ang mga activity nga pwede nato i-fillers para nga dili maputol ang ato ang discussion. So ato na siyang una-una daan. And then always think of your objectives in mind. Nga during sa the whole conduct of activity nga every pod nga mga task nga imong gihatag ato ba nang nakuha. Okay? So muto siya ang ato ang mga angay nga hinumduman nga maayo nga hinumduman. So alang naman pod sa don'ts sa mga dili maayo. So based pod on our experience. So mupod ni ang amo ang pwede nga ma-share sa inyo ano. First, don't go online unprepared. Siyempre, if you were unprepared, your presentations will be unprepared also. So, dili ka makadeliver well on your topic. And mute your mic when someone is talking. Kay mamahimo kang ikaw ang mahimong distraction during sa topic. And don't eat in front of the camera because aside sa gapaibog ka, no, it's unethical na gakaon ka in front sa
camera. And then, don't make weird or awkward faces in camera. Kaya wala man tanag selfie, especially during discussion. And avoid information and activity overload. So, bisan sa ako based yun on my personal experience, dili nakaganahag paminaw pag too much load na gid kayo of information. And next is, do not assume that your participants know what you know in using online platforms. This is very true. Kay dili pa gyud tanan nga nakabalo sa kanang imong gina-present nga example bisan sa Google Meet, no? So ato gyud ikuan nga mag-level off gyud ta muna nga mag-level off ta sa ato ang activity para nga kanang makabalo ta kinsa ato ang tagaag more og attention and assistance. And don't lose your focus and calmness and your objectives. So, nagi mga kulit ng mga participants, na mga kanang badlumon, absinot, but still don't lose your focus and calmness and your objectives. So, more gito siya, the basics, no, sa ato ang pag-conduct of those, mga do's and don'ts in conducting online events. But sometimes, those basic na mga requirements, we mislook na tungod sa kanaang focus lang tag unsa online nato siya pag deliver. So thank you for your time and for your listening. That is all my morato ang ako ang topic for today. Hello mga ka-agri friends! I am Elton, by the way, and I'll be introducing about a short history about Google and Google Meet. So, what is Google? Google is an American company that is most commonly known as a search engine. The company was originally founded in 1996 by Sergey Brin and Larry Page, while they are being students in Stanford University in California. Following the restructure, Sundar Pichai became CEO of Google, while Larry Page became CEO of Alphabet. So there are many Google products. First, we have the Google search engine, we have the Google Form, the Google Sheet, the Google Classroom, YouTube, and many more. Karon mga ka-agri friends, sa akong paggamit sa Google Meet. First, you need to open your browser. Then in the browser, you're gonna type meet.google.com. Then moabot na mo sa iyahang landing page. Then you have there the option, you're gonna start a meeting or enter a meeting code. Pero kung ikaw bago pa ka na user, I recommend you to do the sign up. You just click the sign in, then create your Google account. Okay. Make sure that you don't have an email address. Okay. Then, you're gonna type your first name, their last name, then your username. Okay. So, nakita ninyo na nakoy Gmail account. I need to start a meeting, then I'm gonna choose my account, log in your email account, enter your password, okay, then after a few seconds, you are now in your Google Meet. So in our Google Meet, so nakita ninyo, you can add others. Then there is a meeting link there. Pwede nyo akopyahon ninyo, then inyong isend sa inyong mga kaila through Facebook chat or Messenger. Okay, I'm gonna click the invite. I'm gonna click the invite others. Then I'm gonna type rtc10.iss
ATA.gov.ph. Okay, I forgot the ATI. Then there will be recommended persons. Then I'm gonna add Cassandra and Anjali. And Marirai also. Okay. So we will just wait for their confirmation. So in our Google Meet, okay, we have there, I'm gonna copy, okay, in our Google Meet, I'm gonna copy our meeting link. Then I'm gonna log in with my Facebook account. There. Okay. I'm gonna send it to Anjali. Then also to Cassandra, the meeting link. So I'm just gonna copy and paste it in our chat box. Okay. Also to Servic. So we also have a chat box in our Google Meet. Then we have also the meeting details. Then the people. Then we have there the host controls. Okay. So I can let everyone share the screen, send chat messages, or I can turn it off because I'm the host. Then we have the chat box, of course. Then we have this called activities or whiteboarding. So I'm gonna click the whiteboarding. Then I'm gonna start a new whiteboard. Isulod na si Cassandra sa tuang itong meeting. So nasunod si Cassandra sa itong meeting. Mga ka-dear friends, tugloan ko mo kung sa akong pag-share screen. Okay? Pag-share screen sa inyong mga PowerPoint, sa inyong presentation, sa inyong window. So sa share screen or present, okay, natin tulog options. First, you have there your entire screen. Second one is a window, then a tab. So I'll be clicking the Chrome, the tab. Here you go. So we can share our whiteboard there. So they are both syncing kung unsa ko ang gisulat diri, kung unsa ko gisulat diri sa atuang whiteboard, okay, ma-present sa tanan, makita sa tanan. Okay. Hi ATI. Okay, then next, I'll be sharing the window. Okay, same as with the tab, no? Next is I'll be sharing my entire screen. As you can see, na ang dagway ni Cassandra, Akua, then the PowerPoint.
Then a window. Okay, I will be sharing a window. Okay, I will be sharing my PowerPoint. So ang makita lang is my PowerPoint. Okay. Alam nyo, I was nag-share ko og PowerPoint na 35 years ATI. Happy anniversary ATI. Okay. Now, sa sunod nyo pag-login using your PC, imong computer, kasi matingala mo, nalahi na po ang dagway sa landing page. So, pagbalik nimo, okay, so inyanin na ang dagway niya. We have nanay new meeting and enter a code or link. It's because dilahi siya is because nakalagin na daan ng ato ang Gmail account. But if wala mo naka-login, magbalik mo katong landing page ganina na sa atong ipakita ganina pinakauna. So if your Gmail is logged in, okay, now your landing page for Google Meet will be like this. So we have there new meeting or enter a code or link. Okay. So mauna mga ka-Agri friends kung saan akong paggamit sa Google Meet using the browser. So karon mga ka-Agri friends, sudluan ta mo kung saan akong paggamit sa Google Meet using our cell phone. So first, you're gonna turn on your mobile data. Or if you have Wi-Fi sa inyong balay, connect sa inyong Wi-Fi. Then, mo mo Play Store. Then you're gonna search sa Play Store Google Meet. Then you're gonna install it. So you just wait mga pila ka minuto sa pag-download. Then after downloading, okay, ready na ang imuhang Google Meet. You just need to click your Google Meet in your cell phone. So sa inyong cellphone na Android, needed jud siya og Gmail account. So I have already my Gmail account sa akong cellphone. Then I'm gonna click new meeting there sa atong cellphone. Then sa atong cellphone makita nato get joining info to share. Get joining info to share. Start a meeting. Start an instant meeting. Schedule in Google Calendar. Then you have there the close. So I'm gonna start the meeting with the instant. I'm gonna click the instant meeting. Then there. It's just the same with the PC. But lahi lang ang structure niya mga ka-Agri friends. So ay mo kalibog jud, no? So just like mga ka-Agri friends, just like sa PC, okay, nagya po kung unsay nakita niyo sa PC, nagya po sa mobile, sa tong cellphone. So you can end your call using the red button there. Then you can also turn on or turn off your video. Then you can also turn on your mic. So once you click the three dots with a single line, so na mo pop up. So sa pag-pop up, in call messages, you have the share screen, you have there the show captions, then report a problem, settings, report abuse, the host controls, of course, then activities. So mga ka-Agri friends, salamat kayo sa pagpaminaw. Punta namin matunan sa Google Meet. Good morning, everyone. I am Angeli Donya, and as part of today's webinar, I will be teaching you how to use Zoom for your online meetings, no? So,
I hope you will learn something today nga unta magamit po ninyo puhon sa inyong pagkandak sa inyong mga online meetings or online trainings if you are planning to conduct some. I'd like to inform you na if you have your own email accounts, pwede mo makagamit sa Zoom for free. However, ang gialat lang ni Zoom sa atua for free users is that 40 minutes lang yun. And at most, 100 participants. Pero, pwede rin kaayo nga mag-upgrade sa Zoom, no? Para maka-access mo sa unlimited time to use Zoom. Just like Google Meet, maka-record pod there is a Zoom meeting. So, I hope you will learn something today. So, this is how a Zoom app looks like, no? So, muna siya. Pero, pwede gyapon mo makagamit sa Zoom even without the Zoom app. Dito lang mo mag-login sa iyahang website. So, for example, mo lang i-type. And then you click on this lang. So, naana din siya din na nakabutang na. Ay, nakabutang sign up for free. So, join a meeting. Pag i-sign up ninyo na siya, karoon na din mo ang account. Okay. So, siya, mabutang ninyo ang date of birth. So, butang dahil ninyo din ang isang email address. So, when you have the Zoom app, i-download na ninyo ang Zoom app, basically, ingon ani iyahang itsura. Na rin mga buttons, no, nga inyong pwede ma-explore. So, ang kining orange nga button states new meeting. So, if gusto mo og pina-update na kanaang pag-meet, no, if gusto mo instant kapag gamit sa Zoom, pwede ninyo ni siya gamiton. No, for example, gusto mo karon dayon mag-schedule og new meeting. Gusto mo karon dayon Zoom sa inyong mga kauban sa office. Diri ka mo sulod. So, for example, ni siya. So, mo na dahil ni siya iyahang itsura. So, since kuan man ko karon, since open man ang akong camera, dili siya makita diri. Diba, nakaduhog naman gyud mo anang. Please open your camera for picture taking. So, diri na to i-click ang start video. Okay? Dira na to i-click para makita ta o maka-upload ta sa picture taking. Tapos, muingon pod ang inyong instructor or ang facilitator. Please turn off your microphones kay gaka-distract ang uban nga mga reporter sa noise, no? So, you should click on the mute button. So, mute. Okay? So, automatically, mo flash ang kining murag bar nga red. If i-unmute, pwede na po dahil ninyo siya i-unmute. Okay. So, 9 times nga, pag mag-join mo og Zoom, dili pa mo kadungog. Okay? O dili pa po mo madunggan. 9 times no nga, pag mag-open mo sa Zoom, pag mag-join mo, 9 times no nga, pag mag-join mo sa Zoom, dili pa mo madunggan sa inyong kinaistorya. So, dili nga part sa inyong microphone na nakabutang dira nga join with computer audio. So, yung button is i-click lang po dahil ang microphone. Okay. So, let's end the new meeting. And let's go back sa mga button. Okay? Let's go to the schedule nga button. So, when you click the schedule, this is where
pwede mo mag-schedule og Zoom meeting for tomorrow, no? Okay, so for example, ang ato ibutang diri nga topic is online training on digital literacy. Okay. So, kanis na siya magsugod, kanis na mag-start ang inyong Zoom. So, pwede ninyo ibutang diri sa Friday. Friday at 9 a.m. So, sama sa kung giingon ka ganina, no, 40 minutes lang ang hatag sa Zoom sa atua para sa mga free users. No, so ato ibutang diri is 30 minutes lang siya. Because if ang imong ibutang diri 1 hour or 3 hours, pwede ni siya ang nakabutang. Your Zoom basic plan has a 40-minute time limit on meetings with 3 or more participants. So, upgrade now to enjoy unlimited group meetings. Okay. So, atong ibutang nga 30 minutes lang siya and 0 hours. Okay. So, ang nakabutang diri is, ang inyong meeting ID is nakabutang generate automatically or personal meeting ID. So, you can click either of the two. Makita raman na siya later on, no? And then, if gusto mo nga makontrol o kinsa ang sulod sa Zoom meeting, pwede ninyo i-click ang waiting room and naapoy passcode. No? But if dili mo gusto nga maghulat, if dili mo gusto nga mag-click pa mo, nga i-approve sila, or i-admit sila, pwede na nga tanggalan na to ang waiting room. Okay. Okay, so, dili na nato ni siya i-change ang uban nga kana ang mga option. So, let's go to advanced options. Na diri nakabutang, allow participants to join anytime, mute participants upon entry, automatically record meeting on the local computer, and approve or block entry for users from specific countries or regions. Okay? So, pwede na to ni i-click ning allow participants to join anytime. In case nga mawala sila, you don't have to input the password anymore para makasunod sila balik. Okay? So, ato ni siyang i-check. And, para dili po, for example, na late o sulod si participant and medyo taas-taas na ang discussion para dili po maka-distract si participant niya pag sulod, pwede na to sila. Okay, so let's click on the mute participants free. And it's up to you kung gusto niyo i-record ang meeting sa inyong computer. Okay? I'm okay now with my settings, so i-save na ko siya. And mo na din siya ang mugawas, no? Kung naka-connect ang inyong personal email ang nakabutang sa inyong Zoom, so mo connect po siya sa Google Calendar. So muna dayon ni ang inyong ang training nga atong gi-set kaganina, okay? So online training on digital literacy. Okay? So, mo na din ni siya ang inyuhang, for example, i-share lang ninyo ni siya sa Messenger. Pwede ra dayon ninyo ni siya i-copy. And then you just copy it and then i-paste dayon ninyo dito sa Messenger. But if gusto po mo if gusto mo nga ma-send ni sa ila via email, pwede ninyo ibutang diri sa address ang inahang email address. Okay? Ang natin diri, add na. Raymart
Ma'am Mary Lai, Sir Elton, Ma'am Hanilu. Okay. So, ato na lang ni siyang i-save. And automatically, pag i-save nato ni is mag-send dayon ni sa ilaha o email. Okay. So, pwede na dayon nga kini si Sir Elton, si Ma'am Mary Lai, si Sir Raymard. Pwede dayon nila ni i-forward nga email sa uban pa nila nga gusto i-invite na training sa digital. Okay. So, save na. So, i-click lang na to ang send. Okay, so matatak na rin na siya sa inyong calendar. Okay. We are done with the schedule nga thing. So, how about joining? So, i-click na to ang join. Atong himuon og example ang atong gi-schedule nga meeting. Okay? So, napaman to siya diri. Let's go back. Let's go back ani, no? So, nara siya. Meeting ID, ato lang ni siyang kopyahon. And then, let's put it here. Click ang join. ID. Okay? And, sama sa kung giingon po kaganina, no? Para dili ta makadisturbo sa mga participants na naan sa meeting kamulo. Ato ning i-click na do not connect to audio and turn off my video. And then you'll have to join. So, pag maka-join na ka sa Zoom, mo ni siya ang itsura. No? So, sama sa kung gingon kanina nga na ay times na mong istorya na ka, but then dili pa kanila madunggan. So, all you have to do is to click the join audio para madunggan na kanila. Okay? So, join with computer audio. And then, pag istorya na ka, madunggan na din ka. And, makabalupog ka if working na ang imuhang audio because saka ka naog ang green na color sa inyong microphone. And then, para makita po ka sa screen for your photo ops, you can click the start video para kita nila yung pretty face. And then, pag moingon ng inyong facilitator na can you click the heart reaction or the thumbs up na reaction, where will you find it? Kung naa siya diri sa bottom part sa inyong screen, kining reactions. So, if you click on this, gawas dayon ang mga reactions. Thumbs up is this one. And a heart react is this one. There are many more reactions pa yun. You just have to click the more option. No? Okay. I hope you will explore on that. And then, when it comes to reporting, may dayon nga, can you please share your screen, ma'am? Okay. And when you share screen, no, make sure na naka-open na ang PowerPoint presentation. Okay, so for example, okay, mag-open ko ang PowerPoint presentation. Once na-open na ang PowerPoint presentation, dapat pod ang ato ang settings ani is fit pod para sa ato ang pag-share screen. Okay? So, click na to ang slideshow and then set up slideshow. And then ato ibutan diri is browse by an individual window. And then click OK. And then click the slideshow baba. Okay. So, balik ta sa itong Zoom. Then, click share screen.
And then choose the PowerPoint slideshow. And share. Okay. So, if ato ta dito sa ato ang Zoom, kita nato nga na din siya ang na kita dito. Ang ana PowerPoint presentation ang pinapakita. Okay? So, and then nakabutang diri, you are screen sharing. So, dapat mangutana po ka from time to time if kakakita ba sa ato ang uban ng mga participants, no? Ang imuhang gi-share screen. Okay? Para maka-adjust po ka og dali. Okay? So, let's stop sharing. So, basically, that's just how you share screen. Okay? So, how do you record also in Zoom? Okay? So, when you click more, mo na niyo siyang i-click ang option nga record on this computer. Okay? So, para lang gusto ka magka-kopyaan ang Google ang meeting, pwede na mo siya i-record. Okay? So, kung sa yung view button nga na dali sa taas sa screen. Okay? So, pwede ta mag-gallery, pwede mag-immersive, and pwede full screen. Okay? So, if gallery is makita nimo tanan na participants all at once, and if speaker siya, makita nimo naka-highlight ang gatok, ang kamulong gastorya, no? And if immersive, daghan ni siya og mara ni siya og filter or di ba kaha background. Okay? So, muna siya. Secondary class. Pwede ka mag-choose na. So, very playful, no, ang ato ang Zoom. Okay? So, let's end this. So, basically, that's just how you use Zoom for your meetings. No? So, nakabalo na mo kung saan meeting, how you can join, and how you can schedule a meeting. No? So, I hope you can use this additional knowledge para sa inyong pag-conduct o paggamit sa Zoom po sa inyong mga online training and meetings. So, you can review po this webinar para ma-remind po mo the steps, no, para magamit. Or if not, you can message us directly on our page on ATI Northmin Facebook page para sa inyong question. I hope you learned something and I hope you enjoyed this. Again, maayong buntag. Hello everyone! My name is Cassandra Camille Alroso Sabasahe, and for today, atuan i-discuss mga ka-agri-friends ang discuss sa basic Google Forms. So, among hatagan mo tutorial, ani nga Google Forms kay kabaluta nga karon pandemic. So, more on online ang ato ang mga ginagamit nga mga platforms through meetings, quizzes, mamaligya, mga meetings, and etc. etc. So, karon, what is Google Forms used for? Sige daw be? Para ang Google Forms. Ang Google Forms, mauni siya ang makahimo o maka-analyze og survey, maghimo og registration forms online, quizzes para sa ato ang mga teachers, and uban pa nga need gud kay nila labo nagwala tay face to face karon. And kabalo mo unsay nas naka-nice ani mga ka-agri friends, pwede ra ninyo siya mabuhat through your mobile phones as long as you are connected sa ato ang mga internet providers. Ang Google Forms is wala ni siya yung software nga need pa nimo siya i-install or
or app sa phone nga need nimo siya i-install. As long as naa lang kay Gmail, automatically naa na gyud kay Google Drive, which is naa diha ang atuang Google Forms. So, unsa inyong ma-expect ani nga tutorial? Una, parts and functions buttons sa Google Form. Kaduha, how to create Google Forms. Ikatulo, how to use Google Forms. Ang ikaupat, how to create registration forms. And ikalima, how can you access responses nga gikan sa imuhang registration form. So una, adto kita sa ato ang browser. Mag-login kita sa ato ang gmail.com. And if wala mo'y Google account, pwede ra mo magbuhat karon dayon kay kani siya free. If na-access na ninyo ang inyong Google accounts, makita ninyo ang Google App Launcher. If imo ni i-click nga button, makita nimo ang tanan forms provided ni Google. I-click ang Google Drive. Sa pag-click nimo sa Google Drive, naka-open na pud ni siya og bag-o nga tab. And mao ni siya ang ato ang Google Drive page. Click ang new nga button. I-hover imong mouse paubos and i-click ang Google Forms. Aduna say bag-o nga tab nga naka-display sa Google Form homepage. Mano siya karon ang ato ang graphical face sa Google Forms. Sa upper left, mao kini siya ang Forms home button. Siya ang ato ang file name na pwede nato siya ma-edit. For example, web registration form for webinar series. Mauni siya ang ato ang folder button and star button. Nakabantay mo mga ka-agri-friends nga kada change nato sa ato ang Google Form nga homepage or face, automatic all changes save in Drive mo ingon na diretso si Google Form. So wala na ni siya kapoy or easy ra kaayo kay automatically every now and then nga imong i-edit is iya na siyang i-save automatically kada naa kay changes. And ang ato ang kung unsa ang ato ang file name, mao pud na siya ang ato ang header nga name. Ug sa upper right corner, makita po nato diri ang atong customized theme, preview theme, undo, redo, send, and more option button. And mo ni siya ang ato ang Google account button. Nasa take to look at tab. Mao kini ang question, responses, and setting nga tab. Ang Forms Home button, ang purpose ani is if imo ni siya i-click, i-direct ka niya sa Google Form Home. So, let's try. So, tada, mao kini ang Google Forms Home. Kaning sa upper part, mao kini ang mga template. And if ikaw nga gusto ka nga ikaw mismo mag-design sa imong hang registration, ikaw gusto maghimo sa imong Google Forms, kaning blank nga template ang imuhang i-click. Okay. Dagan pa og template pod nga gihatag si Google Forms. Makita ninyo nga naka-categorize ang mga template na for work, event feedback, order form, job application, customer feedback, personal, event registration, and most yun nga ginagamit karon is ang for education.
Let's go back sa homepage. Dinhi nga part sa homepage, makita nato ang mga recent nga mga forms nga na-open. Kani siya nga section, pwede nimo siya ma-filter. Kanos siya last na modified, modified by me, last modified, and title, and owned by anyone, meaning bisag kinsa ang nanag-iya. Owned by me, meaning ako lang yun mismo ang tag-iya. And not owned by me, meaning lahi ang tag-iya. Okay, let's go back sa atong form nga gigamit. This one is the star button. Iyang function ani is to highlight the forms. If gusto sa ninyo i-customize ang inyong form, i-click lang ninyo ang customize button. So, pwede ka maka-upload og image. So, nana siya gi-provide si Google ana. Pwede pud ka maka-upload direct gikan sa ato ang save nga mga pictures gikan sa ato ang PC or mobile phones. Photos, if na kay gi-save nga photos sa ato ang Google Photos. Pwede pud nato i-change ang theme color. No? Pwede po nato i-change ang background color and font style. Natay basic, decorative, formal, and playful. So, kay ang ato ang gamiton is corporate man. Ato lang gamiton is ang basic na font. Let's try to choose an image nga i-upload. Okay, so nata diri sa na-change na nato ang iyang header na image. If gusto nato kini nga button is ang settings. In general, pwede nimo makuha or ma-collect ang ilang mga email addresses. Pwede po di mo ma-allow nga maka-edit ang ato ang mga respondents. And i-limit into one response lang aron dili magbalik-balik ang ato ang mga participants o register. Sa presentation chat, makita ta diri og confirmation message. So like for example sa atong webinar series, amo ang ginabutang diha is congratulations, you are now registered to our webinar series. So, under sa presentation na atay show progress bar, shuffle questions order, kani siya is, ma-apply lang nato if natay for pre-test and post-test nga natay ihatag sa mga participants nato. Sa atong confirmation message, don't forget to save na lang dayon kung inyong giutro o congratulations. Kung inyong giutro ang confirmation message or gusto ninyo siya iutro. Okay? So, maupod ni siya ang atuang send button. So, mao kini siya ang atuang send button. So, pwede ta maka-send via email or copy ang link or embed via HTML. Pwede po na makasend og link gamit ang Facebook and Twitter.
Pwede sad kita maka-undo and redo sa ato ang forms. Like for example, naatay na mali, so i-undo, gusto ibalik, i-redo lang gyapon nato. So mao kini siya ang 3 dots down. So ang nasa 3 dots down mao ang make copy, move to trash, get pre-filled link, print, add collaborators, script editor, and add-ons. So ang ato lang sa i-discuss og ayo is ang ato ang Google Forms. So diri sa questions tab, makita nato ang section header and ang mga question. So mao ni siya sa header, makita nato nga naatay form title. Mao kini siya ang ato ang form title. So atong ilisan atong form title og registration form for webinar series. So as you can see, all changes save in device, diba? So automatic na niya i-save. So kung inyong nabantayan, gani na katong giilisan nato ang file name, kani mao ni siya ang file name. Nautro sad ang form title. But anytime pwede ra gid nato ni siya ilisan if gusto nimo. In this area, pwede ta maka-input sa ato ang mga question. For example, kay registration form man siya, so need ta og full name. So, diba? Nakita ninyo nga na-detect ni Google ang type of questions nga atong gi-input. Pero pwede na sad ka mag-choose sa imong preference. Ang short answer ba siya, paragraph, multiple choice, check boxes, drop down, file upload, linear scale, multiple choice grid, checkbox grid, date and time. So, kay full name raman ang ato ang gipangayo, so short answer gyud siya. So kaning short answer text, dinhi ta mo sulat sa ato ang answer na dayon once gihatag na nako ang link nga registration form sa ato ang mga ka-agri friends nga gusto mo join og mga webinar nato. So, show na to ang preview ha. I-click lang ni nato. Okay, so naa na siya, di ba? Full name. So i-type na lang dahil nimo ang imong name. Okay. And maupo ni siya ang ato ang duplicate button. Ang purpose ani is makopy ang current question. This is the delete button. Pwede nimo ni ma-delete ang every questions nga imong ma-add if dili ka ganahan or sobra or nagdoble siya. If gusto ka nga mandatory ang questions nga kinahanglan gyud nga ansiran gyud ni nila, i-toggle lang nimo or i-click ang required button. Dili na siya mo proceed ang form once ilan ang gi-leave nga blank. So kinahanglan gyud nga maka-put man po nag-asterisk nga red, so dili na nila pwede nga i-leave og blank. So kani ding 3 dots down, pwede nimo siya show ang description of response validation. So if kaning sa description, pwede use as hint or idea if para asa ni siya ng question. For example, last name, name, and middle initial. Pero not necessary na ni siya kay full name naman pud siya if gusto ka nga. Pero if gusto lang gyud ka nga format lang gyud ang ma-send sa imo ha, pwede lang gyud pud nimo nga ibutang ang name. So lahi na pud dayon nga column ang middle name,
And lahi na po dayon nga column ang family name. Pwede ra gid na siya. Okay? So, let's go back. Dinhi pod sa ato ang response validation. It will check if valid or correct ang ato ang answer. For example, nagbutang ko diri og age. Let's use the response validation form. So, age. So, automatically, nga number gina siya ato ang i-type, dili word or letter. So, number, imo i-choose diri. Tapos, is number. And i-customize nimo ni siya. Example, sorry, or error. Sige, error. If wrong, imong gi-answer. Magbutang ko diri og 20 nga word. Error na siya kay number man gyud siya dapat. So butang ko diri og 23. Okay. So iyang gi-accept. If you want to add question, i-click lang ning button nga plus, add question. If gusto sad ka mag-reuse og mga question from another Google Forms, kani pud siya. Import questions. Title, add title and description, add image, add video, and add section. If you want to add title and description, just add title and description. Ni, example. If you want to add image, you can upload image from your mobile phone or your laptop, from your camera. Okay. By URL, photos nga na-save sa imo ang Google Photos, sa imong Google Drive, and Google Image Search. You can add sad videos. Videos from YouTube or copy-paste URL from YouTube. So, dinhita sa add section. So, makita ninyo, no? Section 1 of 2, section 2 of 2. So, if you want to categorize questions, pwede ra pud siya. Example, atong giuna is full name and age. Then, diri dayon is school. Add na po dayon ta. Address. And atong i-check, i-preview na to ha kung unsa siya makita na to. So, as you can see, na-fill out na ni na to siya. And next. So, naka-classify siya nga. Pero sa kamubo sa ato ang time, basic lang sa siya nga panlantaw kung unsa gyud ang Google Forms. I hope nakatabang siya og dako kaninyo mga ka-agri friends. See you! Thank you kaayo. Happy weekend! So, good morning mga ka-agri friends. Ako ay si Hani Lubastasa. Ug ako ang mo-discuss sa inyo sa atong last topic for this episode, mao ang Google Drive usage. So, first, ato sa dayang ilailahon unsa ning Google Drive. So, ang Google Drive usa ni siya ka online free storage nga hatod sa ato sa Google. No, ma-access nato ni siya pinaagi sa pag-create sa ato ang Gmail account, no? And unsa ni mga advantages kung naa kay Google Drive. So ang Google Drive naga-utilize man og cloud storage. So
naa siya 15 gigabyte free cloud storage sa ato ang paghimo sa ato ang free account aning Google Drive, no? Og imuha ni siyang ma-increase up to 100 gigabyte kung mukuha ka sa ilahang Pro account. Pero kay Pro man lagi siya, naatay bayad nga mga 86 pesos per month, no? So, kaning 15 gigabyte, it may sound gamay ra, no, nga storage para sa atong mga file, pero at least free ni siya, no, watay bayaran. So, usa sa mga kasagarang pangutana sa mga gusto mo gamit aning Google Drive is kung ma-install ba ang Google Drive sa atong laptop or cellphone, makakuha ba kini siya sa ato ang memory? Ang answer, dili, no? Kay cloud storage naman ni siya ang gamit ani nga tool, no? Ug usa pa sa mga advantages aning Google Drive is it sync all your files across all your devices. So kung unsa tong mga stored nimo nga file sa imuhang laptop, no, pinaagi sa Google Drive, ma-access na nimo through your phone. Example, dili nimo gamit ang imuhang laptop, no, dili nimo dala kay naka on vacation ka or naa kay gipalit sa city, no. So layo ka sa mga device, wala ka sa inyong opisina, tapos na ay gipangayo sa imong mga file. So dali ra nimo siya ma-access o mahimo through your phone. Wala ka sa imong farm, no? Tapos na ay gipangayo si kami sa inyong mga reports. So dali ra kaayo ninyo siya ma-access. Even sa inyong kaning cellphone, no? O mahatag sa amo. So also it provides like Microsoft Office. Naani siya support features nga suggest edit. So kung may mga wrong spelling, no? So dali ra ni siya makita sa tool, o dali ra pod niya ma-prompt ka nga oy wrong ang imong spelling, may mga suggested na spelling. So also work collaboration is easy, no? You can even communicate with whom you are working with through the Google Drive, no? Kanang naa kay gina-edit sa imo ang duha mo ga-edit bali sa usa ka file, no, pwede ka maka-chat sa iha dito. So naa siya feature nga inaana. So you can make document public, so it's shareable, no. You can actually set the level of access sa inyong file hangtod sa comment, no, view lang ba, or the person you are sharing the file with can edit your file, no? And also you can access your drive files offline. So to do that, napakailain ni-install mo nang tawag nga Google Docs offline, no? Karon sa online trainings, no, kanina man gyud ang usa sa mga pamaagi sa training methodology nga amo ang gamit karon, labi na gyud kay pandemic. So usa ning Google Drive sa mga nakatabang sa amo para mapadali ang amo ang trabaho nga mga project officers, kami mga training team, no. First, ang Google Drive dito na mo gina-store ang mga Google Forms nga kinahanglan ninyo, then dali ra ang pag-share sa inyo, ha. Dayon dito po na mo store ang mga participants mga outputs ninyo, then dali ra po ang pag-share back sa inyo o sa kauban namo nga maghimo sa reports. And 3, storage po niya sa mga documents nga kinahanglan sa mga participants. Example, kanang mga PowerPoint presentations nga kinahanglan na mo i-share sa inyo o pangayoon ninyo. So for this topic, amo mong tudluan unsaon pag-access to siya ng mga shared nga files o paghimo, pag-upload pod sa inyong mga files dito sa ginatawag nato nga Google Drive, no? So let's start. So ato nang tun-an og unsaon pag-access ang ato ang Google Drive. So ato ta sa open tag browser. Next is type drive.google.com. Then notice nga gidiretso ta niya forward sa naka-default nga Google account. Also, you can access this through opening your email, no? Then ato ta sa Drive, no?
So, mo to siya ang duha ka pamaagi para mosulod sa Google Drive. So, once nga na nakasasulod, na kayo makita ang mga sections sama sa suggested. So, once na makasulod ka, naatay makita ang mga sections sama sa suggested, folders, and loose files. Sa ato pang kilid, no, sa atong left side, naatay priority, my drive, share drives, shared with me, katong mga files nga gi-share sa ubang users, Google Drive users sa atoa, mga recently open, mga important file o katong mga gipang-erase nato no naa sa trash. So, sunod nato himuon is magtuon taon saon pag-upload sa atong files. So, balik dito sa drive. Then, mag-upload na taong file nato. So, sample file. So, example, mag-upload ta og file diri sa atoang example, mag-upload ta og file diri sulod sa atong folder nga ating luto. So, i-open na ang folder. So, click new. Then, click file upload. File upload. Then, locate your file. No? So, para ani nga exercise, para ani nga example na ako'y gibuhat nga file for upload dito sa desktop. So, i-locate lang nato ang file. So, I will upload sample_report. Once na ma-upload na, makita nato nga na-upload siya na prompt no sa kilid na siya check nga green. No? Muna siya ang sign or ang sign nga nag-upload na siya. Next is, let's upload file immediately. So, kanang diretso nga pag-upload. So, ato ta sa new, then file, then locate the file, then click. So, kita na ito, na siya yung sample report na ito. So, ni-upload na kog balik ang sample report. So, naa siya sa section nga loose file. Kaya wala man na ito siya folder. So, next is, let's upload one folder. So, dili lang mga tag-isa nga file ang pwede na ito ma-upload. Pero pwede po na ito i-upload ang folder. Ang whole folder. So, let's click new. Then, click folder upload. So, let's locate a folder to upload. So, i-upload nato ning e-learning folder. Okay, click. Then, click upload. Okay, upload. Then, next is, makita na ito nga na-upload na siya kay naanapod tay green nga check dito sa ato ang one upload complete nga so naa na ang e-learning folder. Nakita na nato ang e-learning folder sa folder section. So mao na siya ang pag-upload sa file folder. So next, atong tun-an ang pag-create og folder. So let's click new, or pwede po dili sa my drive, then click new folder. Pwede siya sa my drive, drop down arrow, o pwede po siya dili sa new, then click folder.
Then of course, let's rename the folder para usa siya sa mga best practices, no, to always rename all folder para dili natay guide, no, kung unsa na siya nga mga file ang content ana nga folder. So ako siyang gi-rename og sample folder. Then actually ang folder para naa mo pud mo pwede pud mo maka-coding og colors ani nga folder. So pwede ninyo siya i-change ang iyang color. Now let's change the color of the folder into red. So, naa na tayo red folder. So, next mga ka-agri friends is let's learn how to share a sample file. Share a file, no? Una, ato sa din siyang butangan o upload file. So, mag-upload sa tag file, sulod sa sample folder. So, we click new, then file upload. Nakita na to, man naa na siya, na-upload na siya, kaya na green check. And let's check if naa na ba siya sa sulod sa sample folder. So, when we click it again, naa na si sample underscore reported to sa atong sample folder, inside the sample folder. So, let's share, no? Let's share this file in sample folder. So, right-click the sample folder. Then, makita na ito na idaghan. Na din siya i-share, no? So, ato din siyang i-share. And, mamili din ta og email ad kung asa na ito siya i-share. So, i-share na ito siya sa akong account, personal account. So, may personal account, Hani Bastasa. Then, let's adjust the level of access, no? So, pwede na to siya ibutang nga viewer, commenter, or editor. So, unsa din siyang viewer, commenter, or editor. So, kung editor can change permissions and share. While viewers and commenters can only see the option to download and print the copy, no? So, muna siya level of access nila. So, si editor lang ang maka-change of ang permission, no, sa access, and maka-edit sa file. So, it's also a good practice to put the message, no, sa message ninyo sa tao nga inyong sharean ana nga file, no? And also don't miss, no, nga ato silang i-notify, no, nga naatay file nga gi-share sa ila. So one way to do that is to always make sure nga naka-check ang notify people, no? So dapat naka-check si notify people kay diretso man din na siya mo send og email dadto sa tawo nga ato ang gi-sharean. Okay, napoy lain pa maagi para i-share nato to siya, no? Aside sa katong notification nga gi-email sa ila, pwede po nato siya i-share through a link. So, let's right-click again and then click share, and makita nato, no, nga pwede po nato siya i-limit ang access sa link, no? Na siya anyone with the link can access, or na siya restricted, na po siya katulang mga taga ATI, no, within ATI group ang maka-access sa file. So meaning depende adto nga restriction nga imong gibutang sa file as you share the file or as you get the link, no, ang access level sa tawo nga mo click adto niya. So let's check, no, kung naa na bagyod na share na bagyod nato kato siya nga file sa akong personal email. So login ko og nakita nato nga nanay email, no, nga nag-notify sa ako nga naay gi-share sa ako as si rtc10.iss. So next is unsaon nato pag-edit day ani. So once ma-open na nimo ang file, pwede na jud na nimo siya ma-edit, no, kani nga file. So,
kung maglisod mo og pangita sa shared nga file, no? Example, inyo siyang gi-exit sa ang inyong account, then gusto ninyo siya i-access, no, kay naamoy kinahanglan i-edit sa iya na pod, no? So pag sulod niyo sa inyong Google Gmail account, madto mo sa Drive, dayon inyo siyang pangitaon sa shared with me. Dayon sa shared with me, makita tong mga file sa suggested nga section, katong mga file nga bag-o lang gi-share sa imuha, no, para dali nimo makita ang imuhang mga file. So unsaan siya pag-edit sa file? So sa ako panggingon ganina, once nga ma-share na sa imong file tapos imong access is editor level sa access, pwede ka diretso maka-edit sa file, no? Para aning atong nakitaan karon. So nagbutang ko og mga numbers diri sa number of IEC distributed og number of client served. So once nga makita ninyo nga once nga na-edit siya, na din siya save to drive diretso. So tanan nga inyong gibutang dire, automatically ma-save siya ani nga file. O bisag kinsa nga file ay bisag kinsa nga mo access ani nga file, naa na ning mga figures nga inyong gi-edit dire ag gipangbutang dire. So diretso siya, no, sa tanan nga tao nga gi-sharean ani nga file, makita siya dito sa ilahang drive pod, sa file nga naa sa ilang drive. Usa sa mga problema nato sa mga shared files, naay mga files nga dili nato ma-access kay kinahanglan siya patamo request og access sa katong nag-share sa atoa, no? Kay tingali ang iyahang nabutang dito sa iyahang access level is katulang dili restricted, no, nakabutang nga restricted, dili katong anyone with the link can share, no, can share this kuan, or naka commenter ra ba ka ay o kanang viewer ra ba ka, no? So naa siya dito sa restricted nga file. So mag-try ta og file nga naka-restricted siya ug unsa iyahang unsaon nato nga maka-access ta adto nga file. So let's try nga link lang ang ato ang gamiton para pag-open sa file. So na ako'y file diri, na ako'y file ganina nga gi-upload o gi-share, pero naka-restrict siya, no, into restricted nga kuan lang, restricted access siya. So gi-share na ko siya sa ako ang messenger, then i-try na to access tong file. So na ako'y gi-send diri nga link. Mo ni siya tong atong gi-email, no, nga ganina nga gibutang nato nga restricted. So kani din siya ang mahimong problema ani nga link. So kung i-access siya sa tao nga dili mao ang gisendan sa email o gi-sharean sa file, kinahanglan nimo siya og requestan og access kay mo deny siya sa access nimo sa file, no? So pwede ta maka-message sa iya, then click request access, and then ako na to kung naka-request ba siya access dito sa nag-send sa iya, which is ang ATI North ISS nga email. So na-adjud ko'y gi-send, no, naka-send siya og access, then gi-allow dayon gi-share sa katong nag-email or nag-share sa file. So pag-click niya sa share, atong tanawon, i-check na to balik sa akong personal email kung naka-share na ba ang document, ang file. So naa na dyan prompt diri, na dyan email diri nga shared na ang file. So inato lang himuon kung i-deny ang access sa file, no, ma-deny mo ang og access sa file, no, i-request access lang siya. Kay meaning adto naka-restrict ang file sa kung kinsa lang ang gi-sharean. So, sulod ta sa atong email para makita na itong file. So, nara ang gi-share, no, file. So, inaana lang, o muna yung mga possible problem nga inyong ma-encounter sa paggamit ninyo sa Google Drive, no. Sa
pag-share sa paggamit sa shared nga file sa Google Drive. So those are the basic operations na nga pwede ninyo mahimo sa Google Drive pero daghan pagid kaayo mo mahimo. Mali. So, dili na human atong topic on Google Drive basic operations, no? Daghan pang lain mahimo aning Google Drive. So do your own research mga ka-agri friends and have fun learning. Ako mong ibalik karon kay Marilay. So that's it mga ka-agri friends. Thank you so much for being with us today. Hinaot nga aduna kamoy nakutlo o aduna kamoy natun-an nga inyong magamit sa inyong mga online activities pohon. And also, ato pong pasalamatan ang ato ang mga resource person, Mr. Elton Daryl Lignes, Miss Hanilu Cababaros Bastasa, and Miss Cassandra Camila Rosos Sabasahi sa ilang paghatag og higayon nga mapaabot kaninyo ang ilang kahibalo. Sa makausap pa, daghang salamat sa pagduyog kanamo sa among ika-35 nga anibersaryo. Inaot unta na maabtan pag another 35 years ang ato ang panag-uban para sa malambuon, madasigon ug mas malungtaron nga teknolohiya para sa ato ang mga mag-uuma. And also, if you want to be updated, visit our website at www.da.gov.ph/ATI-10. And also follow us on our social media accounts on Facebook, Instagram, Twitter, and YouTube at ATI Northmin. Once again, thank you and God bless us all. Keep safe, everyone.